nang sa amin panyang dek, yung tan-on ako sunaw. Ay, ka-excited. Uy, lagi uy, narao. Bantay ka mo appreciate ha. Amo kay ka. Pwede. Nicole. Nicole. Uy, unsa man? Panyang, oy! Na! Ano di? Kawan, masabtanin mo. Naka-hybrid ba niya? Kuratan. Unsa di ka? Ay, papakuya-kuya, bakit? Binibya pa nang sa tinggara-gara ron. Ay wow, grabe jud. Lahi na jud si Nicole. Unsa di problema ni mo Nicole? Serious ko karon kaya nako'y problema. Unsa ba kanang problema ha ba? Makatabang ko. Makatabang ka kung estudyante ka. Sa pagkatabang na ako kung di ka musulti, unsa problema nimo? Kabalo ka sa problema nako. Unsa gani no kwarta? Kung kwarta, wa jud ko ana. Dili kwarta. Unsa gani no? Sa problema ko panyang kay mangugos ko bunyag ugma, walay mo make up sa kong naw. Hoy, simba ko. Kana ra imong problema? Oh, pakuya-kuya pagid ka, kabalo daghan tagi pang. Gay, wa kay salig sa ako. Ako mag-make up sa imo ha. Eh, kabalo ka. Nga ako ba? Ginoo ko. Wala pa man lagi ko kakitagan na kay make upan. Di ko naga-make up pero kabalo ko mo make up. Sure ka? Sure gud kaayo kinsa artista imong gusto sundugon ka kung sundugon na karon? Si Lady Gaga, kaya nimo. Ay, ginoo ko kasayon mo ni favorite na ko ulit Lady Gaga ra. Oh, Lady Gaga. Ay, ginoo ko. Idol nako na. Tagaay ra kog 30 minutes mahimo na kang si Lady Gaga. Basig di magkadimao ha. Diyos ko, kung di magkarimao, Nicole, ayaw na ko tinggi. Bantay ka ha. Oh, sige. Unsa man, game? Game. Tara, tara. Tara. Yan, Nicole, mag-start na ta. Gusto na kamay mong si Lady Gaga. Ano no? Oh. Saan naman ay dahon? Ay, si Pangutana. Uy, makabalo na ka na unya. Gamito na ko ni idikit ako na sa imong kuan, pilok. Binuang malagay na nagpanay. Di kita naman ako pilok og dahon. Ay, sige, unsa man, gusto jud kamay mong Lady Gaga o dili? Di ba kun? Saan man binuang man ang dahon? Uy, unsa man na? Ay, ka bala ka kaya ako bahala sa imo, mahimo kang si Lady Gaga ron. Bantay bitaw ha. Oh, sige na. Ay, relax lang diyan. Imong himon karon piyong ang mata ka. Ako na bahala sa imong pahimog Lady Gaga. Ako na mabitay mi sa kong mato. Dili na Nicole, basta ako na bahala ha. Piyong lang. Piyong. Oh, sige. Piyong na. O ato anang sugnan ang pag-imbalsamo sa naong ni Nicole. Kaya pa baka ni ang Lady Gaga eh? Pero para sa ko carry ra ni. Kaya lagi ni. Pero sa tinuod lang murag magliso jud ko kay wa jud sila pagkahawig ni Lady Gaga. Mura man og si Lady Pacquiao. Ay, lagi mata. Kumata ko bagay basig. Ay, ginoo ko. Si Nicole, di ka ma-surprise imong naong sa Lady Gaga. Di lagi puti. Basta. Basig mo na nataanig abat pa niyan ba? Unsa ni gusto nimo? Si Lady Gaga, itom. Itom na si Lady Gaga na puti man kay na. Naputi anong naong anong nagpatay. Basta, ako rin bahala sa imo ha. Ayaw kuan ba? Papaypay sa imo ka, magpiyong lang paypay. Ug mao ni ang suliran sa akong pinakaunang gimmick upan ng hambog dagid in town ko na hawd kay kong make up. Pero sige lang, paningkamutan ako. Laban birting. Chares. Paningkamutan ako na manindot jud ang kuan pag make up na Lady Gaga. Pero murag lisod magyud pero asa ko nahuna kaya na ako ni laban birting. Ginoo ko. Kahago ba ni Panit ni Nicole? Uy, di, ginmandot lang sa eyeshadow ba yun? Ginoo ko. Ang red eyeshadow, mura na yun ay og brown. Simba ko. Mana ba niyang? Oh, mana day, gwapa na kay kaday Lady Gaga, ginoo ko. Unsay oras imong kuan? Alas 10 pa niyang. Oh, sige, ako sa nipos kadali kay kita kontak sa amin ron. Gwapa na kay ka, pwede na ka ana. Sa ito di ko muna sa kung pa niyang. Kung mga kuan na ha, bahin ha, ay kanang bayad dili. Spray lang dahil ka kung mag-make up. Free lang kay ikaw man, bro. Silingan matando ha. Lisod pulita ka prehon, makabalo make up. Sige magyaw-yaw ka. Dili ko magyaw-yaw. Ako ko nang bayad Ako mo. ra nang kuan sa imo ha kanang kinaluoy. Kinalo eh. Oh, sige, gusto na mo ta sa imo naong. Gusto niyo ko muna sa kung pa niyang. Sige na, dali na ha. Guwapa. Excited na po kay ko. I hope mo ma-appreciate ang akong pag-makeup ha. Bantay ka, panabi ko ni mo ito na nindot akong makeup. O sige na, dali na. Amin yung sa amin pa niyang dek. Yung tan-on ako sunaw. Ay, ka-excited. Uy, lagi uy. Narao. Bantay ka mo ma-appreciate ha. Amo kay ka. Pwede. Yan sa man, guwapa. Kasi guwapa. Guwapa? Yawa ka. Lag, yawa. Ang sa yawa. Dili ba ni Mao? Taka-taka na. Saan gusto Lady Gaga? Makaya mo gusto. Iring kundatan dili ni Mao. Lady Gaga pa dili lawan eh. Hala. Di ko pa hanggang imong make up sa kuha. Hala, ka-ambitious. Saan gusto? Lady Gaga, makaya mo gusto, Nicole. Sa Lady Gaga. Nga namin ito sa katong music video ni Lady Gaga. Dili mo ni Mao ni Lady Gaga. Kaniyang. Ano sa man di ay? Inuok ko kamot-maot anin ingon naman ni mo nag Lady Abat. Hala, taka-taka ra. Ano sa Lady Abat? Di ba nagkakabalo mag-make up?
O gusto ka makita ka sa picture niya? Katulang sa Born This Way na kuan ba? Unsay bang this way? Nakaminas ka sa ako ah. Katong Born This Way na kuan man na, make up. Dili man nga ingon, mangugos mo ko bunyag ganun kay ngani man nimo akong dagway. Dili ka man kayo mag-ingon. Diyos ko dili ni maupan yang di man di ka kabalo mag-make up. Na ako ba, di ka balog make up, di gaga ganun yung gingon. Kabuangan ko nimo ba gihimo ko nimo katawanan. Say, kabuangan. Nakataka naman ka, uy. Taro nga ko ha, dili ni maong naong nga ba? Di gaga man kayo mag-ingon ni kun, ingon di ka guan, unsa, di gaga man. Ano man ang di gaga, Jod? Dili nili di gagapan yang. Lidi abat na ning imong gihimo sa kuwang dagway. Nataka ra si Nicole. Tingnan ka minus ka. Naunsa? Yung sana ni muli ako naong palayang. Di gaga man kayo mong gusto, Nicole. Dili ni mao ba galiti gaga. Buang, ingon di ka guan. Mayan Rivera, na di gaga man yung gingon. Dili na ni mao nga naong hindi di gaga no. Hindi gusto ni buhatan ako sa imo, ha? Kato simple lang dahil niya nga make up. Imo man nang gisundog siyang kanta nga Born This Way. Naunsa dahil ikaw sa kumukanta ko para sa iya. Wala ka din ako, uy. Kaya na ako'y lakaw. Wala ka pa niyang. Ipa-iris ko niya eh. Ipa-iris ka na, iris mo na. Irisan ko man yun. Wala man nila mao mo make up sa ko ah. Samo ka, Lady Gaga rin gingon. Yung sa dila, Lady Gogo. Dili lagi ni Lady Gaga pa niya. Oy. Dili ni mao ba? Taka ra ka. Wala ka, di ako mag-makeup sa imo, uy. Kadi naman siya gumupotong make up sa mga gingon ayon ni mo. Mahambog pa ka nga. May kay ka mo make up. Bantog ra nagduha-duha ko sa imo nga magpa-make up kay di ay mura kong binuangan. Binuang na ka, Lady Gaga may mo gusto, di kita kaanta sa imo gusto, Lady Gaga. Gihimo na mga ni ko ni mo Lady Abat, Lady Gaga gihapon. Nako nito, uy, samo kay ka, uy, mga kaguan ni. Di ako sa imo magpa-make up, bahala na ka diha. Mo, Di ay, ako ni mo Lady Abat. Tungkol ka, hindi ka. Bahala ka diha. Di ayaw. Samok, siya pa gimik-upan, siya pa nagyaw-yaw. Bisyosa.